Misuporta gayud si Gobernador Gwendolyn Garcia sa pagdala og mga health workers gikan dinhi sa Sugbo ngadto sa National Capital Region ug upat pa ka mga probinsya nga nagkinahanglan og tabang sa ilang pagpakigbatok sa COVID-19. Gisaad ni Gobernador Gwen Garcia nga mohatag og tag 5,000 pesos matag bulan sulod sa 3 ka buwan ngadto sa usa ka gatos ka mga healthcare workers nga ipadala sa Sugbo ngadto sa NCR Plus. Inigbalik nila human sa 3 ka buwan nga ilang pagserbisyo didto, hatagan pa sila sa Kapitolyo og tag 10,000 pesos. Gawas niini mohatag usab ang Kapitolyo og 3 ka buwan nga supply sa vitamin C with zinc og personal air purifier. Gawas sa ihatag sa Kapitolyo, makadawat usab ang mga healthcare workers og dugang nga 10,000 pesos gikan sa Cebu City Hall ug laing 5,000 pesos gikan sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas kon OPAV. Gawas sa ilang regular nga sweldo isip nurse o doktor. We are sending you to NCR Plus to be our anti-COVID warriors kay dili nato tugtan nga kining banyaga nga virus nga buot mo kuyanak sa tibuok nasod magmalampuson kamo ang mupildi niini. Karong adlaw gipahigayon ang ceremonial send-off sa mga healthcare workers didto sa Montebello Hotel. Diin nagkatapok ang pasiunang 50 nga ipadala ngadto. Naglangkob kini og 35 ka mga nurses, 11 ka mga doktor ug 4 ka mga medical technologists. Matud ni Gobernador Gwen Garcia, ang maong mga healthcare workers nga gikan sa Sugbo mutabang sa pagmanage sa padayon nga pagsaka sa COVID-19 cases didto sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna ug Rizal. Umas na ila nga NCR Plus nga karon nagkuwang na sa hospital bed ug mga healthcare workers. Precisely by sending nurses and doctors over to the NCR and 4 provinces that comprise the Plus, the OPAB has distinctly identified how we may be able to manage COVID-19. Because the secret of managing COVID-19 lies in hospital bed capacity. Ang Sugbo gayud ang labing una nga misanong sa panawagan ni Senador Bongo nga tabangan ang NCR Plus ug gitubag dayon kini ni Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino, Department of Health Region 7 ug sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC. Karon man gud na time is kanang lack jud kayo og nurses. Mostly of them kay di man jud sila ganahan malayo silang family. So ako kay okay man ko since nag-nurse man ko so ganahan jud sad ko nga mo service. Gisiguro ni Garcia ug sa uban pang mga opisyal nga adunay igong hospital beds alang sa COVID-19 cases sa dakbayan ug sa probinsya sa Sugbo. Ang question diha, andam ba ta? Ug dinhi sa Cebu, usa ka tuig na ta nga nag-atubang niini. Ang mga Sugboanon makamaong mutuon, makamaong mo analisar ang Sugbo, be it the city of Cebu or the province of Cebu. We are ready for any eventuality. We are so ready, in fact, that our hearts have gone out to our brothers and sisters in NCR Plus. That is why we are sending you. Helpful siya namo, especially sa amo ang needs didto makapalit bis among gusto and any commodities. Gawas sa hospital manpower, ang DOH-7 nagpadala usab og 200 ka units sa lain-laing klase sa dugo. Samtang ang VSMMC mipadala usab og usa ka gatos ka vial sa Remdesivir ug 10 ka vial sa Tocilizumab nga tambal sa SARS-CoV-2 ug sa mga sintomas niini. Laing 50 ka mga healthcare workers ang gitapo karon sa DOH ug VSMMC isip ikaduha nga batch nga i-deploy usab sa NCR Plus. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.